Tanawa ko ninyo ha, kung saon ako pagpasugot si Maria na makautang ko. Sa dako, kay sugdan na ako ni. Padayon jud ani diri sa tindahan oh. Nagtuo siguro makautang ay. Maria! Maayong buntag diha. Lingkod ko ha. Oh, mayong buntag po dudong pawis. Unsa may tuyo nimo? Na ako karon diri Maria kay suri-suroy ba. Makikistorya-istorya lang ko si muhakod kay kabalo na kapitin mingawa sa balay. Wala ko na inform dudong pawis ba nga marites na maday ka karon. Maria, wala ba kay Armando? Kinsa nga Armando? Nadagan mag Armando diri sa tuwa. Si Armando ba katuman ng giti? Ang asawa niya si Rosalinda. Ay oo, kahinomdom na ko. Nga naman di ay. Wala, diskarte na sa dudong pawis. Away na po sila Maria. Naginugdanay dito sa tangkungan. Berti ka marites si dudong pawis oh. Unsaon ka na ni pagpamutak? Managtabi naman na sila. Paminaw lang ta. Kakita tay ka. Nya prating dagan ni Armando. Magkiyang-kiyang ba yato? Unsa pa Maria? Ang sunod na panghitabo Maria. Kabulo ka o unsa? Unsa man? Karon, inisakay na si Maria sa kuwang jamin. Murag magkautang na jukuan na ron. Maria, Unsa man na uy? Ipadayon ang imong istorya ba? Unsa man nahitabo ato sunod? Maria, sa dili pa nato ipadayon ang kining kuan be, kining atong istorya. Ang dami sa kudihag kuan be. 2 ka kilong bugas, 1 ka tinapa, 10 ka udong, ug 3 ka quick chow. Unsa man pud ka dudong pawis uy bitin man pud ka ika mang istorya. O sige kadali lang ipadayon imong istorya ron ha. Pagdali diha. Grabe, di ba yung dudong pawis oh. Huwag mauna na yung giingon ba? O dara dudong pawis, complete no ni ha. Nanay bugas, tinapa, nanay udong, nya man nanay kutsaw. Nya ang bayad ana. Akong sama ka eh. Nag-istorya pa ita, ipadayon na to ang atong istorya dili. Uy padayon to. Nya na unsa may nahitabo ato sunod? Ako yawag tirada. Uy, nakautang naman. Ang netabo sila ha Maria, ipakuha sila sa tanod. Unya, gidala sila sa barangay. Ay maubang. Sa ato pa, nagdako jud ito lang away. Unsa ni sinugdanan ato? Ang hinungdan ato Maria, maotong gisapot si Armando kay wala pa naanaan ni Rosalinda. Alam ng kinsa daw magpaana-ana daw na nanimaho mang tae man daw to si Armando. Kataw ano man ay mo istorya dudong pawis. Unya Maria, ako magdugay kay magluto pa ba ako sa balay? Nya biya sa ta kadiha. Wa na, nisibata na siya sa dudong pawis. Maura din ay piknik ha. Uy hala, ang bayad atong gikuha ni dudong pawis. Dudong pawis ang bayad. Oy, Maria! Ilista lang sana eh! Naunsa, na isahan man ko atong trabaho ah.